Kabalohan sa mga balita sa Siri 47. Gitukod nga warehouse sa barangay Magikay, Dakbayan sa Mandawi nahugno samtang nag-uwan kaganihang buntag. Pagkatap sa sakit nga tipos sa lungsod sa Barili, giimbestigar na. Kapulisan, miangkon nga dinaghan ang nasakpit nga drugas gikan sa mga dagkong drug player nga naglihok sa Sugbo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa mabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan, maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Kini ang Siri 47. Karon sa kompletong detalye sa mga balita. Gitukod nga warehouse sa V. Albano Street sa barangay Magikay, Dakbayan sa Mandawi nahugno samtang nag-uwan kaganihang buntag. Samtang usa ka lugar sa Dakbayan sa Mandawi ang nakasinati og pagbaha tungod sa kusog nga uwan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Nahugno ang usa ka gitukod nga warehouse sa V. Albano Street sa barangay Magikay, syudad sa Mandawi. Samtang nag-uwan kaganinang buntag, nadawat sa Mandawi City Fire Office ang alarma mga alas 10 sa buntag. Samtang padayon ang kusog nga hangin ug pag-uwan. Diin gilayon kining nangayo og assistant sa Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office. Wala ra usab natala nga naangol sa insidente. Sa kasamtangan, gikordo na ang lugar sa CDRRMO. Dili unta-una paagian ang daan kilid sa bodega tungod sa dakong peligro. Apan tungod kay wala na laing access ang pipila ka residente, gipahimangnuan na lang sila nga kanunay magbinantayon ug magmatngon. For now, posible siguro nga mukuan lang ang mga tao maagi, but be mindful lang sila ha, kasi kay nag-cause pa na siya og imminent danger kay ang structure is nang crack na and nagkuhan pa sad mi sa mga nakikoordinate na mi sa tag-iya, sir. Ang Office of the Building Official kon OBO sa syudad sa Mandawi ang padayon pa sa ilang investigasyon. Matod sa OBO nga posibleng substandard ang gigamit nga materyales sa pagtukod sa bodega. Hinuon matod sa OBO nga aduna ray building permit ang warehouse. Dili ko may daghanan na sir. Wa mi kakita sa plano. Kasi substandard nang gigamit kung nagikulag. Unsa tan-awon gyud inyo sir? Ang plano gyud ang tinubuan plano. Planong approved plan. All right. Nya karon way nakabutang ang building permit number, wala nagibutang. Okay. So under investigation pa rin sa inyo sir. Samtang ang Lopez Haina Street sa barangay Tipolo sa Mandawi ang nakasinati na usab og pagbaha tungod sa kusog nga uwan. Matod sa CDRRMO nga gawa sa barangay Tipolo, wala na laing lugar sa Dakbayan ang nakasinati og pagbaha. Matod sa buhatan nga padayon ang ilang pagpangandam karon panahon sa ting-uwan. Hugot usab nilang gi-monitor ang dagan sa panahon ug ang mga high risk area sa syudad. So far, kuan ra gyud no, kanunay ra man gyud ang andam ani no, kay expected naman gyud nato no nga kani nga mga panahon naa gyud na yung pagwan-uwan. So ang ato ang team sa CDRMO kabalo na pud gyud na sila no, ang ato ang mga responders nga asa ang ato ang mga highly monitored nga mga areas nga ato apong gibantayan para in kaso og natay kinahanglan nga kwaon gikan dito sa mga areas sa tungod aning kusog nga pag-uwan. Pero so far mo na ato ag yung gikuan kalipay din sa CDRMO nga bisan og kusog-kusog tong uwan na ganina wala gyud tay naabot nga report dire nga kinahanglan natong kwaon dito sa mga panimalay. Matod ni kabahog nga dakong natabang ang pag-anklag sa ubos nga bahin sa Butuanon River nganong minus karon ang pagbaha sa mga lugar sa Dakbayan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Wala mo kumpiyansa ang Cebu PDRRMO sa sagunson nga pagbundak sa uwan sa probinsya sukad sa nakalabay nga adlaw. Anaa sa moderate to heavy ang mga nasinating pag-uwan tungod sa nasigpatang low pressure area o localized thunderstorms. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro.
Makita ning video ang jutay kakusog sa hangin sa barangay Talot, lungsod sa Barili karong Miyerkules sa buntag. Dungan kini sa nasinating kusog nga pagpang-uwan, pinasubay sa nimong advisory gikan sa Pag-asa Mactan. Apan nasigpatan usab ning laing mga hulagway ang water spout kung pagsaka sa tubig dagat dito sa kadagatan sa Argao sa susamang panahon. Matod sa Pag-asa nga dili kini buhawi ug dala lang ang mga water spout sa bagang panganod. Pipila kini sa mga tahong nadawat sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Subay silang inadlaw nga monitoring. Matod silang information officer nga si Wilson Ramos nga epekto among kusog nga uwan ug hangin sa localized thunderstorms. Apin usab sa mga factors ang nasigpatang low pressure area dapit sa Mindanao apan dili kini direktang muigo sa Sugbo ug dili usab ma-develop ngadto sa Bagyo. Why na maabot ng dili sa Mulanpol na alam ng ganang tuig ng sa pero that's safety sa mga mananagat dito. Giimbestigaran nila og sa mga local DRRMOs ang mga nasinating epekto sa mauwanong panahon sa Argao ug sa ubang lugar. Kini aron dili makamugna og kakuyaw sa tao bisan pa man og luwas na sila human niini. Mong gipanginaot sa Cebu PDRRMO nga mapabiling abtik ang kinabag-ang Subuanon alang sa pagresponde sa higayong masinati ang epekto sa bating lakat sa panahon. Kaya nga walay bagyo lang. Ang ato lang is pahimangno lang na be careful lang magbintayon lang ta sa atong kagulingon. Ian Navarro, CCTN News. Nangayo na og mga pangan si Cebu City Mayor Michael Rama sa mga responsable sa nahitabong anomalya sa distribution sa financial assistance sa Bagyong Odette. Kini karon nga nahuman na usab ang fact-finding committee sa ilang investigasyon sa kaso. Nasayran usab atul sa clarificatory hearing sa komitiba gikan sa mga personnel sa DSWS. Sa pagpangon ni Portia Basmayor, misumiter kini og affidavit nga naglatid sa iyang habig sa pag-apod-apod sa tag 5,000 pesos nga ayuda sa Odette. Giangko ni Basmayor nga adunay mga tao nga naghilabot sa proseso nga miresulta sa paglakip sa mga dili angayang makadawat sa ayuda. Gipasalig ni Rama nga magdepende na sa rekomendasyon sa komitiba kung unsay himuong lakang sa mga responsable sa anomalya. Ubos sa Executive Order No. 165 Series of 2022, nagipirmahan ni Mayor Rama ang listahan sa beneficiaries magikan sa barangay kapitan o kahamilo in charge sa matag barangay ug ang listahan i-validate sa DSWS. Fuel discount cards kagihatag sa Cebu City Government gilugwayan hantod sa buwan sa Disyembre. Tabang kini sa Cebu City Government sa mga motorista tungod niining padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla. Gipahibaw ni Attorney Jerry Carillo, chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council, kung CCDRRMC, nga lugwayan nila hantod sa buwan sa Disyembre ang ilang fuel discount card nga tabang alang sa mga drivers nga apektado sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kainumduman, ang Cebu City Government uban ang Department of Energy Visayas Field Office o First Energy Corporation milusad sa gasolina mo sagot ko program aron makatabang sa mga motorista nga apektado niining padayon nga pagsaka sa presyo sa petroleum products. Ang First Energy Corporation nga franchisee sa Phoenix Gasoline Station unang misanong sa hangyo sa Cebu City Government aron makatabang sa mga motorista pinaagi sa paghatag og discount kada patubil nila sa mga Phoenix Gasoline Stations nga konektado sa First Energy Corporation. Duha ka buwan ra unta ang tagal sa fuel discount card apan gumikan sa mga hangyo sa mga motorista og padayon nga pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo ang syudad nakadesisyon nga kini lugwayan. Matod ni Attorney Carillo nga gimanduan siya ni Mayor Michael Rama nga makig-alayon sa ubang oil companies aron madungagan ang gasoline stations nga mohatag og discount ilabi na karon nga ilha kining gi-extend. The reason why we will be issuing another ID kay this time appeal naman ma-appeal ng ubang mga fuel companies. So this is solely an initiative of the city to reach out on knocking their sa ilang corporate social responsibility.
Butiyag sabi Attorney Carillo ang maong mga oil companies ilahang igrupo aron magbutang og oil depot diha sa South Road Properties. Walay gastuhon ang syudad niini, lugar lang ang ilang itanyag aron mabuhatan og oil depot. Mao ni usa ka problema sa mga oil players, no? Barato, tingali na mas barato nga mapalit nila nga in bulk. Pero asa nila ibutang? No, mo na ang Cebu City, ang Cebu Island gamay ra man og oil depot. So tuwa man nagsalig ngadto sa Subic. So basically ang pagkarga na padung din will cost them a lot, and that's the reason why mas mahal ang atong fuel din. Now kung dunay fuel depot ang syudad sa Sugbo that will service na most of the players, ang syudad mismo, no, maka-offer og mas barato, no, kay direkta naman tangad to sa fuel company. But hangyo lang ang mga players nga kanang sila lang sad ang itap ba, no? So I think that is reasonable. Kung pananglitan mahitabo na ang planong oil depot sa syudad, makamenos matod pa ang mga motorista sa ilang pagpatubil unya. Desime Padilla, CCTV News. Chief Pathologist sa Department of Health Central Visayas, Dr. Mary Jean Loreche, maunay mangu sa Cebu City Medical Center sugod karong Hulyo 1. Mahitabo kini sa pagsugod usab sa unang termino ni Mayor Michael Rama, isip mayor sa Cebu City. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Desime Padilla. Sa pagsugod unya ni Cebu City Mayor Michael Rama sa unang termino ni iniisip mayor sa syudad sa Sugbo karong Hulyo 1, daghan sab kining gipatuman nga kausaban ilabi na sa mga tawo nga modumala sa nagkalain-laing departamento sa Cebu City Hall. Usa sa gipahibaw ni Mayor Rama nga modugang sa iyang mga tawo nga moserbisyo sa katawhan sa dakbayan sa Sugbo mao si Dr. Mary Jean Loreche, Chief Pathologist sa Department of Health Central Visayas. Gipahibaw ni Rama nga si Dr. Loreche na mo'y manghuloon niya sa Cebu City Medical Center kun CCMC. Diin, iyahan na kining giriska sa iyang mga tao. Sama nila ni City Administrator, Engineer Suzanne Ardosa o kasamtangang CCMC Administrator, Sonia Impinado, nga muhatag og dalan og suportahan si Dr. Loreche. Basta, as far as I'm concerned, either DOH should lend or what, she will be there. Yeah, July. In fact, I'm having discuss with Susan Ardosa to pave the way, and Sonia and all the rest to give the support to her. And then, of course, the revival of CTMC board. Si Dr. Mary Jean Loreche sa iyang bahin mikumpirmar sa maong pagpahibaw ni Mayor Rama. Diin matod niya, gitanyag ni Mayor Rama ngadto niya ang pagpangulo sa CCMC. Isip kabahin matod pa sa tinguha sa mayor nga isusama ang Cebu City sa Singapore ug kabahin sa damgo ni Rama matod pa ang paghatag og maayong serbisyo sa CCMC ngadto sa katawhan. Ang maong tanyag gidawat ni Dr. Loreche og giproseso na sab ang mga dokumento nga gikinahanglan. I share in his vision. I believe nga the least fortunate of this place, no, should have the best medical services. Kay as much as we really want to, how do I put it, bisan og mag-uswag manggod ang usa ka lugar, kinahanglan niya partner ang health. And we have seen that during the pandemic. So we need to strengthen our health, our medical care, and to be prepared, no, para lang to have a healthy community will require a very strong medical activities also. Sa pangutana kung konektado pa ba gihapon kini sa DOH o dili, si Dr. Loreche miingon nga ilha kining gi-arrange og posible dunay muhulip sa mabiyaan ining posisyon. Giklaro hinuon ni Dr. Loreche nga maayo ang iyang relasyon sa DOH-7 dungan sa pagbutyag nga gihatag og gihimo na niya ang tanan sa maong ahensya ilabi na panahon sa pandemya. Yes, no problem at all. And I believe I have given my best also during the pandemic with the Department of Health, and I have rendered and given all, done everything that I could as expected. Desime Padilla, CCTV News.
Gawas sa hugot nga pagpatuman sa minimum health standard, hugot nga seguridad, batok sa kriminalidad ang buhaton sa kapulisan sa syudad sa Sugbo sa pagbukas sa klase sa mga publikong tunghaan sa buwan sa Agosto. Nasayran nga daghang pulis ipakatap gawas sa tunghaan. Ang kasayuran ay hatod ni Arnold Bustamante. Gitakdang buksan na pagbalik sa gobyerno ang mga publikong tunghaan sa Tibok Pilipinas sa Agosto alang sa face-to-face nga klase sa mga tinunan human sa kapinduha ka tuig nga naka-online lang sa ilang leksyon tungod sa pag-igo sa pandemya. Dinhi sa syudad sa Sugbo wala pay kamanduan gikan sa kagamanan lokal kuno sa mga angayan nga buhaton sa mga adlaw apan ang kapulisan nangandam na niini. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga gipatawag og una ni Cebu City Mayor Michael Rama mao pa ang Health Department aron nanahon nga mabakunahan ang tanang tinunaan sa dili pamubalik ang klase. Ang ato is more on the preparation and implementation sa mga health protocol. Considering kung by that time dili pa gihapon matangtang ang COVID, so naagyapon ang mga health protocol, so usa sa ato ang i-monitor. Ang trabaho sa pulis sigon ni Parilla mao ang pagpatuman sa kahapsay kalinaw ilabi na kung ting bukas na sa klase, daghang nga mga kriminal ang mosakay sa panahon o gumikan sa mao nga kalambuan ilang bantayan ang mga dagkong tunguan sa syudad. So we must have to make sure nga safety ang ato mga estudyante, dili sila mahimong biktima sa mga pulis, mga snatching. So muna ato ang pag-aandaman. Si Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla makigalayon sila sa Department of Education alang naon niya sa dry run nga paghimuon aron inigabot sa adlaw nga mamalik na ang mga tinunan, masayod na ang mga magtutudlo ug ubang ahensya sa gobyerno unsay angayan nga buhaton ug dili mabutang sa peligro ang panglawas sa kabataan. Arnold Bustamante, CCTV News. Masunod, pagkatap sa sakit nga tipos sa lungsod sa Barili, giimbestigar na. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita. Giimbestigar na sa LGU Barili ang giingong pagkuyanap sa sakit nga tipos kung typhoid fever sa ilang lungsod. Nadawat ni outgoing Mayor Julieto Flores ang taho. So sa ka-netizen kabahin sa mga pasyenteng naglumbay sa hallway so sa ka-clinic sa Barili. Tungod kini kay nagsugwak matud pa ang mga pasyenteng na-admit sa Tambalanan na nataptan sa tipos apil na ang dengue. Nakigalayo na si Flores gadto sa ilang municipal health officer aron sutaon ang tinubdan sa maong sakit. Sagad makuha ang tipos kon typhoid fever kung nakakaon ang tao sa kontaminadong pagkaon o tubig. Pagpaligon sa duha ka mga pundasyon alang sa sustainable nga turismo sa nasod, usa sa mga pagahimuon nga higayong makalingkod sa katungdanan si incoming Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Una niini, mihatag ang Kapitolyo, DOT ug tourism sector og dakong send-off celebration alang sa maong opisyal. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Ni outgoing Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco ang mga plano sa higayong makalingkod kini isip Tourism Secretary karong Hulyo. Atul kini sa Cebu Tourism Night nitong Martes sa gabi sa Kapitolyo o gitambungan sa mga foreign dignitaries, mga opisyal sa DOT ug LGU, ingon man tourism stakeholders. Naningua si Garcia Frasco nga mas mukusog pa ang turismo sa nasod human na sugamak sa COVID pandemic. Duha ka pundasyon ang iyang himuon aron masustener ang kalagsik niini. Kini mao ang epektibong local government planning ug shared tourism governance tali sa publiko ug pribadong sektor. The goal is to improve the overall tourism experience by both domestic and foreign tourists so that they not only enjoy the idea of the brand that is the Philippines, but fully immerse in and keep buying into the product that is our beautiful country and the work of our people. Tungod dini, dako ang pagtuo sa mga local officials sa Sugbo nga mamahimong epektibo ang pagduma ni Garcia Frasco sa pagahuptang posisyon. Alang nila, haum kaayo kini tungod sa iyang kasinatian. The appointment of Mayor Frasco as Tourism Secretary is the spark we must need and have been waiting for
to ignite anew our country tourism industry. And being such, I know we have the right person to navigate us through these challenging times. I've always known Christina to be intelligent, eloquent, and purpose-driven. Samtang andam makig-alayon ang mga foreign officials sa bagong liderato aron masustener ang estado sa turismo sa Pilipinas lukop kalibutan. We are all united in promoting tourism in the Philippines and in Cebu. We pledge that we all support Secretary Frasco's efforts for promoting tourism. Daan ang ikalipay ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang kalampusang nakabot sa iyang anak. Dako ang pagtuon nini nga makalampos si Garcia Frasco sa paghahuptang posisyon ubos sa Administrasyong Marcos. Maumpaluyuhan nila og ang tourism sector sa mga bag-ong responsibilidad. With the entire country to look after, you have the full 101 support of Cebu, the entire island of Cebu, and all of our tourism stakeholders. Count me in as your mom and governor of. Adunay pila ka mga programa sa Sugbo ang mamahimong mapalambo ni Garcia Frasco ubos sa pagtumala sa DOT. Cebu has shown the benchmark for the effectivity of tourism governance, including Suroy-Suroy Sugbo. So this is certainly something that's worth emulating and replicating throughout the country. We will study it closely. Una pa magsugod siyang liderato, nakadawat og special token si Garcia Frasco gikan sa Kapitolyo og DOT. Samtang gibilisingan siya ni Monsignor Ruben Labajo aron matud pa malamdagan sa mga pagabuhatong lakang. Gian Navarro, CCTN News. 13 ka-member Eagles Club sa CVR6 may celebrar sa ika-43rd founding anniversary sa the Fraternal Order of the Eagles Philippines pinaagi sa usa ka Eagles Week. Gitapos ang week-long celebration sa usa ka bloodletting activity. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla. Ubo sa Proclamation number 600 ni kanhi Presidente Fidel V. Ramos nga adunay petsa nga Hunyo 16 tuig 1995. Gideklarar ang Hunyo 15 ngadto sa Pitsa 22 sa matag tuig nga Philippine Eagles Week. Dinhi sa CVR6 gibuksan ang Philippine Eagles Week sa usa ka caravan gikan sa South Road Properties. Gitadlas sa 13 ka aktibong member clubs sa CVR6 ang kadalanan nga nagdugtong sa dakong syudad sa Sugbo nga mao ang Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Gisunod usabang hamubo nga programa sa Naval Forces Central Nav Force and Gymnasium. Gipahigayon ang basketball, lawn tennis ug ang gikahinaman sa tanan nga fun shoot. Kulbahinam ang kompetisyon sanglit, puros mipakita sa ilang abilidad paghupot sa armas ang mga partisipante nga nagtigi sa kadaiyang category. Syempre, migawas nga kampyon ang Cebu Elite Marksman Eagles Club CEMEX sa production ug Eagles Relay Shooting Competition. Gilangkoban ang CEMEX shooting team nila ni Kuya Chester, Kuya Harish, Kuya Dennis, Kuya Janjalani ug Kuya King. Si Kuya Nick Nacorda mo'y midaog sa revolver category ug CVR6 Vice Governor Kuya Eric Castellano sa standard category. Gihangop usab ni CVR6 Governor Arnold Diases ang partisipasyon sa kalihukan sa tanang member clubs. Kini ingon man sa tanang midunar atol sa bloodletting activity nga mo'y mitak-op sa usa ka semana nga selebrasyon. Magpasalamat ko sa Central Visayas Region 6, mga affiliated clubs nga miatin sa atong Eagle Week sa Philippine Eagles. Ang tanan ng mga kuya, mga clubs o mga aspirant na miduyog sa atong Philippine Eagle Week. And then also sa atong tanan mga charter club president and the club president, those affiliated CBR6 na mga club. Ang akong kasing-kasing ang pasalamat kaninyong tanan. Mabuhay ang Agila! Decime Padilla, CCTN News.
Kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu nagtinguha pagtukod og balay silangan. Kini alang sa mga drug dependents nga gustong mopaubos sa rehabilitasyon. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Gitinguha sa kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu ang pagtukod og balay silangan alang sa mga drug dependents nga gustong mapaubos sa rehabilitasyon. Kini mo gitugan ni Gary Lao, pango sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kung close-up. Matod ni Lao nga karong Hunyo 28 ngadto sa 30 gikatakda sila nga mohimo og site visit sa balay silangan sa Bangar sa La Union aron ilang masayran kung giunsa pagpadagan sa mga lungsod ang ilang balay silangan. Nasayran nga ang lungsod sa Bangar mao'y labing unang nakaestablisar og balay silangan Lukop, Pilipinas. How they run their balay silangan. That's the first balay silangan in that region. Mostly first naka-established. There are others, pero sila ang first naka-established. Although it's a municipality, ang city mo in-visit sa usa ka munisipyo. Bangar? Bangar. Bangar? Oo. I know we will learn something from them. Kaya numduman nga ang syudad una nang nipirma og Memorandum of Agreement kumowa tali sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ug sa House of Hope nga usa ka pribado nga drug rehabilitation facility nga nahimutang sa Barangay Gunob. Ubos sa mga kasabutan ang House of Hope may mudawat sa mga drug dependents alang sa pagpaubos kanila sa rehabilitasyon. Din ang syudad may mugasto alang sa ilang admisyon samtang ang PDEA may mo supervise sa mga drug surrenderers. Apan suma nila nga wala pa nila kini mapatuman human nga doon na pa sila giklaro kalabot sa legalidad sa maong kasabutan. Ato na to i-house ang ato ang mga client sa House of Hope. Para ang House of Hope na naman sa mga tao po muman. So sila ang muman. Ang city government finance na lang mubayad. Niya gusto tan-awon on the legality sa PDEA. Kay first time na sa TUA. So diha na kuan na pending sa legal opinion from the city legal. From the city legal amo na sang gipasa sa city legal sa PDEA. From the PDEA city legal na okay nang gipasan sa balik sa atua. I-submit sa nato sa city council for the approval. Hinoon gilawman nila nga sa sunod nga buwan hayan maka-allocate na ang syudad og budget nga sa kamilyon ka pesos alang nini kon kini maaprobahan na sa konseho sa syudad. Fatch Anthony Inso, CCTNews. Ni surrender kagahapon sa hapon kang Lapu-Lapu City Mayor Junior Dacong Chan ang wedding coordinator nga giakusahang ni scam og 16 ka mga kaslunon. Kini human nangayo og tabang ang mga reklamante sa mayor human wala na mo patimaw ang wedding coordinator nga si Greg Usain. Ang mga biktima ni bayad sa wedding coordinator og 70,000 ngadto sa 100,000 pesos. Isip pa si unang bayad sa serbisyo. Reklamo sa ubang na biktima nga naghinam-hinam na sila sa ilang kasal, apan ila na lang nasayran nga wala pa naandam ang simbahan, venue ug catering alang sa espesyal nga okasyon. Awhag ni Chan ngadto kang Usain nga atubangon ang consequences sa sayop niyang binuhatan, diin ipadayag usab sa iyang kaandam si Chan sa pagtabang sa pagsettle niini uban sa mga biktima. Mosunod, kapulisan ni angkon nga dinaghan ang nasakmit nga drugas gikan sa mga dagkong drug player nga naglihok sa Sugbo. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita. Moabot na sa 89.79 billion pesos ang nasakmit nga drogas sa mga otoridad sa anti-drug operations o usa ka buwan sa dili pa mokanaog sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. Matod sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA, nga apil na niini ang 77.1 billion pesos nga kantidad sa shabu. Moabot usab sa 15,271 ka high value target kon HVT sa tibok nasod ang naaresto sa mga anti-illegal drugs campaign sugod Hulyo 1 tuig 2016.
Kini wa pay labot sa moabot nga 345,216 ka mga individual nga nasikop nga nalambigit gihapon sa drogas. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo miangkon nga nung dinaghana ang nasakmit nga illegal nga droga sa sunod-sunod nga operasyon. Tungod kini kay ang mga nagdakpan maoy mga dagkong drug player nga sakop sa dakong sindikato sa illegal nga drogas nga naglihok sa tibuok Pilipinas. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Sunod lang sa duha ka semana sugod Hunyo 8 hangtod sa Hunyo 21, nakasakmit na ang kapulisan sa siyudad sa Sugbo og kapin sa 3 ka kilo nga gituang shabu nga adunay standard drug price nga 20.5 milyones ka pesos. Nagkadaghan ang makuha nga supply sa legal nga druga sa nanglabay nga mga anti-drug operation. Itandi sa maiging tuig din ginagmay lang ang masakmit gikan sa mga drug personality. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga gumikan kini sa ilahang mga follow-up operation diin ang mga tinubdan sa unang madakpan ang ilahang makuha. So, usa sa rason nga itong nakita na nung dunay dagko nga mga volume sa mga accomplishments sa drugs is because doon na tayo continuity sa ito ang operations. So once dunay madakpan nga usa, pwede na ito ma-follow up and then moabot gid ta sa kanto sa punuan. Dugang ni Parilla nga dili sama kaniadto nga maputol ang ilahang impormasyon kung kinsa ang nagsupply kanila sa illegal nga drugas tungod kay mapahibaw man usab dayon ang ilahang mga labaw. Giangkon usab niya nga ang Sugbo mo'y abutanan sa supply sa illegal nga drugas gikan sa Luzon. Sanglit gihimong agianan ang Dakbayan alang sa mga silingang rehiyon sa Visayas ug Mindanao. Bisan pa man ini, gipaligon pa nila ang ilang intelligence sa monitoring aron kadtong moagi nga supply dinhi masakmit raw sab nila nga dili makaabot sa iyang destinasyon. Muna usa sa kadako nga nung nagitay volume nga abot sa Cebu is sa ato asang observation is transshipment area. So ang moadto sa mga laing lugar ari mo diretso og dunggo sa Cebu considering nga kita mo'y pinakasentro sa transportation. Gitugan ni Parilla nga sakop sa dakong sindikato sa illegal nga drugas ang mga madakpan sa syudad nga magkuhaan og kinilo silang posisyon nunod sa dagway sa packaging niini nga gisulod sa Chinese tea bag. Ang mao nga matang sa packaging mausab ang makuha sa kauluhan nga nagpasabot lang nga usara ang tinubdan sa supply nga posibleng dintugikan o bakaha gikan sa gawas sa nasod. Ko gini siya nga sindikato considering nga ato makita nga ang mga packaging nga makuha dito sa Manila is the same packaging sa ato makuha dire. So dakong posibilidad nga usara ang ilahang grupo. Nagkikalain usab sila sa ilang counterpart sa Luzon sanglit naglisod sila sa pagkuha og impormasyon sa mga madakpan. Gumikan kay wala sila makaila silang kontak sa kauluhan. Ilhunag sila nga mga budigero din sa siyudad sa Sugbo. Din sila usab ang mubaligya samtang lahi usab ang magdala sa kwarta paingon ngadto sa Metro Manila. Arnold Bustamante, CCT News. Groundbreaking sa Adaptive Sports, Recreational o Rehabilitation Center sa Philippine Accessible Disability Services Incorporated sa Mandawi City, gipahigayon kaganinang buntag. Kini dinha sa May Pajara Park ubos sa Marcelo Fernan Bridge. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Sud karong tuiga, gilaumang aduna nay Adaptive Sports, Recreational ug Rehabilitation Center ang Philippine Accessible Disability Services Incorporated CONPAD sa syudad sa Mandawi. Kaganinang buntag, bisan pa man sa kalit-kalit nga pag-uwan og kusog nga hangin, padayon ang pagpahigayon sa groundbreaking sa Pahara Park ubos sa Marcelo Fernan Bridge. Ang proyekto partnership sa PADS, Mandawi City Government ug Australian Aid. Ang syudad sa Mandawi ang nidonate sa yuta nga pagatukuran sa center ug ang Australian Aid ang muhatag sa pondo sa pagpatrabaho sa building. Ingon man ang uban pang kinahanglan nga ekipo. With people of Mandawi supporting the people with disabilities and working with PADS on this adaptive centre is very important because we understand the importance of sports to really help people go forward and confront whatever challenges in life, and Australia is working with the people of the Philippines precisely on that. So we will continue to support PADS, continue to support Mandawi and all people with disabilities to overcome those challenges. Ang construction planong sugdan sunod buwan og mahuman sud sa tulo ngadto sa 4 ka buwan. Gihulagway ang center nga usa ka world-class og disaster resilient. Ang center bukas dili lang sa mga miyembro sa PADS kundi lakip na ang mga atleta og indigent sa syudad sa Mandawi.
para maka-provide pa og libreng serbisyo niya sa rehabilitation o adaptive sports na mahimong accessible sa tanang indigent o katong mga Filipinos with disabilities na karon nakikawan sa opportunity na makaparticipate og malingaw sa pinaagi sa sports. We're praying and we're hoping that more support will be coming para daghan patag matabangan na mga persons with disabilities diri sa Mandawi City, and also we'll be able to develop more athletes na mo represent unya sa ato ang nasod sa upcoming World Championship. Gawas ni ini, plano usab sa pads nga mopahigayon og nagkadaiyang duwa sa Pahara Park. Mary Rose Garino, CCTN News. Ang tao yatagan sa Ginoo ug dila ug tingog aron iyang magamit. Duha ka paagi nga mahimo nimong gamiton kini. Mahimo mo kining gamiton sa pagpanamastamas, pagbugal-bugal, pagmulo, pagpangasaba, pagpangaway. Mahimo usab kining gamiton sa butang nga makayo kanimo ug sa uban. Kay kung ang imong dila ipaubos nimo sa pagkontrolar sa Espiritu Santo, mahimo kini panalangin sa imong ikasulti. Busa, ayaw pasagdi nga magpatuyang ang imong dila sa paglitok sa mga pulong nga makapasakit sa uban. Kay sa adlaw sa paghukom, ikaw mahimo nga subay sa Ginoo sa tanan nga mogawas sa imong baka. Bantay ang imong isulti, kay dinhi mailhan ang tinuod nimong pagkatao. Ay kung unsa ang ana sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang gisulti. May soul, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Saire 47. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Saire 47.